Kuy, walay tao, kuy. Walay tao, Ner. Sakto kayo. Gani no, bisig makitaan na ba? Sumbong ta ni teacher. Impas jud ta. Pero karon, magbalay-balay jud ta karon, kuy. Puslan man nawa ta nanulod. Mao gani no, kay muslan na lang nato ni. Kasaman ta dapit magbalay-balay, Ner. Dito tao, aron dito makitaan. Tara, hinay. Daan ko palagi, dili gid silang duha manulod. May radyod ako na silang gisundan kay ug ning sulod ko karon. Ana, ako ra isa dito sa room, wala ko amigo. Magunsa ka ni sila karon bay, naaman aning bagnot. Be, sunod-sunuran ako ni silang duha ug magunsag yun na sila. Asa jud ka na sila mo adto bay? Hala, kuy. Ninduta, diri ko, yoy. Hala, oh. Nindut tinatambayan ba? Kung saman, diri ta magbalay-balay? Uy, di ta makitaan, diri ko, kay bagnot kayo. Tara, sugdan na to ginlo. Ay, magbalay-balay day silang duha diri ah. Maoding wala ning sulod. Be, bantay lang ni silang duha ron. Tan tan tutan, tan tan tutan. Nakatimaw lagi ko sa baon ni Irikoy ug ni Rinirbay. Asa kaya sila karon no? Wala lagi sila nanulod. Murag, nagbalay-balay siguro to sila sa bagnot ba? Ngalang nakabalaw mo na siya, kuy. Ambot. No, ragito sila diri ba kay wala man gyud sila sa eskwelahan bay? Balaga! To, ninyo wala ta mo nakit-an duha? Daina ni mo, oy, masunod-sunod man ka. Pangita og laing amigo, ayaw me. Hala mong duha, nganong wa mo nanulod? Nag-test ba ya si teacher karon? Tik-atik, bud ka. Ning sulod ay ka. Mao na. Wala mong bagani ka ning sulod. Ay, unsay wala, ngagikan ko sa eskwelahan doy. Nang gawas na yung tawon me. Unya ka mong duha, wala mo nanulod. Impasin mo ni teacher. Tapos, mahapakan dyan na inyong lubot sa inyong mama. Uy, agata. Ayog saba. Bantay lang ka do, og musaba ka. Wala ko'y labot. Mahadlok pa ko ninyo nga dili ban. Nganong dili mo makikamigo na ako? Sige, awaya dyan ko ninyo. Kamong duha, tukanta mo be? Og ani daw, may magnahadlok me. Aw, wala din mo nahadlok ha? Alanir, basing mugtugan to ka kuya ba, may impasan ko. Ay, kabala ka, ako'y bahala. Sumbagon ako na mong kuya. Sumbagan? Kagamay ni ma. Gamay bitaw, pero yayay. Sumbagan doon akong kumo. Magkabalik-balik yung buko gato. Asa mo ron sila? Asa mo ron? Dali, kanang kuya, kabalo ka kuya. Nago ko isumbong nimo. Unsa man? Kanang kuya, sukad gud nga na amigo ni Irikoy si Riner. Pirmi na siya butlog sa test. Kay dili naman siya mag-study. Tapos kuya, dili na pagyud sila manulod. Sige na lang sila cutting classes. Main pa ko kay nagbago na. Always na ko present. Always pa jud perfect sa test. Bantay lang ni mga bata aron. Asa mo ron sila? Sila kuya, idi tuwara, gabalay-balay sa bagnutan. Hoy! Irikoy! Alanir, si kuya. Tanawa silang duhaya. Irikoy? Nganong wala naman po ka ni sulod? Ya, wala mang gui klase. Ha? Unsay walay klase? Nga nag-quiz mang gani me. Ayog tuwa na ya, tanawa kuya, naka-uniform pa. Hoy, agata, ayaw pa tangag istorya ba? Tanawa ya, mao na si Riner. Mao na si sol-sol ni Irikoy. Mao nang permi na si Irikoy bagsa karon. Tungod niya. Kamong duha ba? Badlungon kay mo? Uli! Uli! Ayaw niya ba? Da, pagbalay-balay pa. Kapiso lang eh.